Daan na nako siya kay nakasala man siya sa pagpanapaw. Mao kini ang kasagaran nga linya sa atong mga igsuon, labi na kung ang ilang kapikas sa kinabuhi makasala na sa makausa nya di na kaantigong magpasaylo manubag biya ta niini sa Ginoo. Nganuman gisugo man ta nga magpasaylo sa atong igsuon. Hinumdumi ang giingon, dumti ang sala, higugmaa ang nakasala. Nakahimo ba ta niini? Igsuon ko diha ni Kristo. Kung kita man gali gipasaylo sa Ginoo sa atong mga kalapasan, wa tay katungod nga di magpasaylo sa atong isig ka tawo. Hinumdumi, wa biya katalikdi sa Ginoo sa dihang nakasala ka. Kaniya sa makadaghan. Hinana ang gugma ug kaluoy sa Ginoo nga na kanimo, hinaot pud unta ikaw igsoon mo pud unta kana ang gugma nga ihatag nimo sa imong kapikas sa kinabuhi sa panahon nga siya makasala. Iampo nga ikaw makapasaylo, iampo nga siya magbag-o ug ikaw sad igsuon nga gipasaylo sa imong kapikas sa kinabuhi. Ayaw abusari. Kay maabot unya ang panahon nga mobalik ang Ginoo, unya naa ka sa kinabuhing sala, di jud ka kasakag langit. Luoy ka nga ikaw nagbuhat og sala. Makaluluoy ka kay moadto ka sa kalayo sa impierno. Kay kung ang imong kapikas nagampo kas nagpasaylo wala nagbuhat sa kinabuhing sala, wa siya mingbalos nga na kanimo, manubag jud ka niini sa Ginoo. Nag-abot sa hukmanan, maglisod jud kag saka ngadto sa kalangitan kung wa ka nagbag-o. Mao nang karon kinahanglan unta ultimatum na ta magbag-o. Kung naminyo naman gayta ay na paglingi sa laing babae, ay na paglingi sa laing lalaki, i-focus ang imong kasing-kasing kat uni nga ikaw makadawat sa iyang kahuyangon, makapasaylo sa iyang kakulangan kanimo aron kamong duha magpuyong malinawon niining yuta. Kay ang tinuod nga gugma kaantigong modawat kung say apan sa imong kapikas sa kinabuhi. God bless you.